Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Amo nitong buhaton guys, magkuantag mga basura atong ilabo guys. Okay. Kuanderon September 4, 2021. Magtinabang ay kita Matalom nun o sa mga turista nga malimpyo ang atong lungsod or malimpyo ang atong turismo diri sa lungsod sa Matalom. Atong buhaton guys. Guys, tignan nyo. Okay. Ato gayong i-maintain ang kahinlo diri sa Canigao Island. Nya magtinabangay ta sa kadtong mga turista nga moare. Ato gayong paningkamutan nga ang atong basura atong dalhon ngadto sa mainland. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV, ang channel sa Kalambuan sa turismo sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Canigao Island Sunday. Once again, thank you and God bless to all Matalom.